Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day atong ipadayon ng laing sumpay nin sugilanon ung sa dili pa. Akong basahon ning pipila nga nag-comment dahil duha ka buok si James Sabuero. Murag nagkaanindot na ni nga drama nani sa episode. Murag nagkaanindot na ni na episode. Salamat kayo no sa pagpaminaw. James Sabuero o kang Rocky Vlog. Nahumana ang drama, nahumana sab ang trabaho. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Rocky Vlog. Bino di maglangan. Nia ang sumpay ning bag-ong tang sugilanon. Ikaw na, promise, part 4. Mas ganahan kay katong basurera? O sabi akong buhatag para ganahan ka na ako. Pamasura sad. Oh? Oh. Ikaw sad good. Magpadakagid sa MK Pati. Napinaltihan na noon ka. Makalagot tayo siya. Makalagot. O lagi. Makalagot lagi. Pero in love kita. Huwag ka ma-discourage. Abot pa sa nako yan, oy. Bisa ka daghan ako ma-hurt tungod niya. In love ra magid gihapon ko niya. Pero kay Pao ka, Karen. Na ako'y nabantayan. Unsa man? Gipalagot ra ka ni Carlo. Ha? Yes. Maunay akong na-feel. Iyara kang gipalagot. Iyara kang gikara. Meaning, gihatagan gihapon ko ng importansya, mao ba? Well, yes. In a way. Kay dili na niya buhaton kung baliwara ko niya, right? Right. You're right. So meaning, I'm not hopeless. Yeah? So, unsa akong buhaton? I must do something. Well, ignore him. Bantay do, magkasugat na lang, Karen. Ay, sagdi na. Oh, hala, Ngano ka? milagro nga. Wa na nagad ni mo. Oh, Milagro ha, doy. Pusta tagluto na. sul lagi ni mo eh. Pusta tagluto, eh. Wala. Naka-witness mo tag milagro. Sul lagi ni mo eh. Karen. Oh, Karen. Sila ron yan? Oh. Gikatawan ko nila? Oh. Napapansin ni mo. Kaya wa man ni mo pansin ah. Really? Sup. Ayaw klingi nila. Pero, Ayaw lagi klingi. Barugi nga di ka managad niya. Hangtod nga moabot ang time na siya na mismo ang muduol ni mo. oh, Ngano ka? naanasad sila. Masugatan na sa nato. Nag-holding hands na sad sila. Ah, shucks. Sakit na kayo akong dugay. Antusa lang kita ha. Itekmara ka na sila. Antusa cute. Idigapot sa akong allowance. Paliton dayon to na ako. Okay. Mag-shopping niya ta. Ngano ka? Mao ba? Oh, mura mga 1 week na tingali or more ba? Wala ka makabantay. Wa raman. Taw-taw na sila eh. Unsa man na? Maayo o dili? Oh, siyempre, maayo. Okay. Way problema. Honestly, bitaw, galagot ka niya. Ni Karen? Ay, kinsa di atong gistoryahan. Sorry. Ang sa din na imong gikubisigan. Nag-search ko asa ko pwedeng mag-tree planting diri sa City Good. Naka-idea? Wa. Kay bao ka? Mao na akong i-propose nga next activity nato sa NSDP. Si, Hmm? nalaki pong tana pa. Yes! Nano ko nakita nga pwede mag-tree planting! Asa karon do? Naon sa man to siya? Nalaki pong tana ba? Nganong kalit man siyang nanuyo? Wa man kadi siya mo padayon og pangutana. Laina niya, uy. Ana din na siya.
nasa di si attitude. Oh no! Kakita ka adto? Yes, ni-walk out si Carlo. Oh, girl! Murag doon na nagit kay chance ni. Pero ayaw gyapon pada sa imong kipati, ha? Kay if mulihok dayon ka, mura lang og nagpaabot ka lang og opportunity. Mga kalma lang, suwabe lang. Lugaw nga, good. Nalain na siya, do. Nalipay do, nalipay. Oh, Sa mo tong ko eh. Siyempre malaing yun. Naanadagod siya nga. Tender kay ka. Caring. Unya, imong gingatog kalit. Saan kay? pero bright man siya, do. Kasabot niyo siya nga nung ato ko. Di ko sure kasabot ba siya. Bright man siya. Pero, lahi man lang matters love do. Bright nga. Mabugo kung bahay naggugma. Naam ka rin maghiko gan. Lagi, balik ka to eh. Saan kay? O diba, chati, pagsuri. Or, tawagin na lang. Ay, di pa na ako feel. Ha? So, magpaugat ka? Pero, do. Awit ka gan. Kamu may uyab. Do. Mates rin ako, do. Kung unsa dyo ko niya ka-love. Bukontak yun siya nako kung inlag siya nako, dili ba? Do, ambot lang nimo. Lugawa sa nimo eh. Alang nga, maingon ko ko. Ambot ko ka siguro nga na, good. Ay, Pero, uy, ay kalimot. Katong naputol ninyong fake nga relasyon. Di ba? Nang luod sa gato. siya may nagbuotan nga itong dangon tugod. Pero kinsa may wakagwanta, ha? Kinsa may unang nadutla ninyo. Di ba ikaw? Mao nga, klaro na kayo nga this time, ikaw ra gihapoy di ka agwanta. Buti mo. Pero, do, this time, do, ipakita ako nimo. Siya mo una nako. Kaha? Aw, at tanaw na to. Huwag siya manawag. Huwag mo chat. Nalain siya na ako. Unsa man di akong gibuhat. Unsa di akong saha. Lain na sa daning kalitan tag-walk out, eh. Huwag gani ko mahibaw kung nun siya akong saha. Ingon anak gid ka siya. Na itinago ang batasan. Ako di sa ganahan ako. Di sa ko mamugos. Nga naman di ko uyab. Huwag muna. Wa lagi, paugat eh. Unya. Ay, Nahi na lang eh. Sabjay. Ngulit na sa mga plastic bottles. Di ka? Ako na lang. inasumbaga. Butabang ko eh. Hindi aram nung baga. Ayaw lagi ba? Tabang nga na to ba? Unya na. Gamay ka man na. Igdaghan na na. Oo. Tama. May mga niduol yung mga boys oh. Oh, Aw, doon na raday gihata nga plastic bottles. Ayay. Murag gibugol-bugal lang na Sheila, no? Nawa, isa-isa ang plastic bottles. Ipakabot ni Sheila. gagun to na. Hoy! Ay, wait, do! Ayaw! Do! Carlo! Carlo, ayaw! Carlo! Oh, patay! Gibirahan yun! Carlo, ano ba? Nakasao sa bukod! Pag-istorya mo. Excuse na niyo, ha? What? Yes, nanumpag ko no si Carlo og taga-engineering department. Kipukal-pukalan ko no si Sheila. Good news na? Wa mo kumaingon nga good news, niingon ra ko nga news. Sa ato pa, hopeless rin gahapon ko. Aw, di sad. May bago ako maminaw ni mo nga ako siyang edad ma. May pag ni-grab na lang dahil ko sa opportunity nga na in good terms sila. Pero for me, Karen, much better paghihapon nga mo play dead ma ka. Mas effective na, pero bahala ka. Sorry, nakasakatungod na ako. Tingaling ipatawag ka sa Student Affairs Office tungod sa nahitabo. Oh, matubang ko. Carlo, next time ba? Ayaw lang sa panapat dayon, good. Bisa makakita ko nga gibugbugalan ka. Oh. Okay na nimo, nawa ra ko'y buhaton. I mean,
Imo man kong gisumbag. Okay, sige. Next time, di na ako manumbag. Mamugno na lang ko. Ikaw ba? Di lagi pwede nga igo kong tanaw. Kuyawan, manggugko. Tingalig, Matubang na lagi ko kung patawag ko. magdumot to sila nimo ba? Ah, mao din na imong gikawrihan? Oh, ubanter mga kanako kung hospital ko. Ikaw ba? Taka mo kagstorya, uy. Bitaw, baby. Ganito mag-istorag seryoso. Seryoso man bitaw ko. Ikaw naman may nagsikig binuang diha. Regarding nga na imong pangulikta mga plastic bottles ba? Oh, Pwede dili na lang ikaw mismo ang mangulikta. Pwede mohangyo na ta sa mga janitor. Ako'y mo bayad nila. Bali, extra income na lang sa nila. Di mo ko kayo ng mga incidents nga pares ado ganina. Para lik ka lang sa gubot ba? Pwede ba? Biliban ako ni Mundo. Ibo lang yung giibanan ang imong allowance para ibayad sa mga janitor nga mangulikta sa mga plastic bottles. Bilib ako kumayo ni mo. Gana ka dako ang imong job, di Sheila. Wow. Bityan ikaw tingali do. Kung ikaw ang naa sa kong part, maoras tingali niya mong buhaton. Bitaw. Sakto ka. Unya, unsa naman? Pero may na mo makadate. Oh, unsa ko'y kulaw mo na. What is the meaning of that? Babe. Mananotag sinini kaftar ni, ha? ay. Nga naman. Ganun mag-usik pa mong tagbayad ug dako nga few weeks later, available naman unya na sa internet. Oh. Sayop bagod ko? Ha? Sakto ka. Sakto juga. Ha? Ay, mauna to. Mauna yung katarungan ug wa ako katingog. Nakatingog mood ka? Ningon ka? Hihi. Sabar na to. Sa? Ay ko bugali gitu ko. Kay nagingon na to. Ay ko bugali ba? Wa mo bugal ni mo. Imor mo sa nang sa skarte ko. Sabi Ya, tira diskarte. Be. Unsa man pananglit nga diskarte. Okay. Tagay ko sa kaadlaw nga ako'y musab ni mo aron imong makita unsa ang pagdiskarte. Tay para nabungol ko. Hmm? Asa unsa to? Musab ka? Oh, substitute. Para lang makita gani mo ba unsa ang pagdiskarte. Ah! Aray! Skita to doy. Maninuod man ka. Ang aang ni. Lawkawa ni mo eh. Pagbinuwa ang mga istorya. Patingan mo eh. Oh. Ha? Lugawa ba daw? Ganun gisumbag man sa to nimo. Best friend ko to nimo. Joke lang magutong pagkasumbagod. Joke? Joke ka dang tinuod? O magkumakayo yung gisulti about nimo. Nag-joke ra sa tingali to siya. Well, di man funny. Pero dili na rason niya imo siyang sumbagon. Pag sorry, uy. Magsorry bitaw niya ako. Unya, ayog unya ah. Karon dayon pag sorry. Tawagi. My goodness. Nahimo ng basagolero si Carlo tungkol itong babayhana? Well, this is too much. Yeah. And time na mapatag mo ang bayhana. May plano ka? O sini? Copy na sa test questions sa atong last exams. Oh, sa last exams di ay? Nanong naaman ka, ana? Pero unsa pa man na, nga human naman ang exams. Shh! Dili na pala ato. Para kang Sheila na. Huh? Ato ning ilupit siyang book or whatever if makakita tagi kayon. And then, mag-create unya tag something na makita ni nga paper nga naa niya. So, ma-accuse na siya og cheating sa last exams na to. Ug mabaliwa ang iyang pagkatapuan. Wow! Brilliant idea! Pero, usaha man nato pagbutang anak sa iyang things nga naa may mga CCTV sa atong classroom. Pues, ato na ito ibutang sa mga blind spots. Kasayon ra, ana. Thank you do ha. Abigin ako, di juga kapaselo na ako. Ayun sa dos ba do ha? Muram ka, amigo nun. Lagi do, sorry juga ha. Basta do, about na ni Sheila, di maguna pwede ibriwa na ako. Sige lang do. Sakit kayo. Next time, careful na sa gusto kong mga jokes. Ano? Oh, lo. Oh, uy.
swear. Okay ra. No worries. Tabangan ti kapunit sa mga things. Yana, come here. Tabang. Okay. Salamat ninyo, ha? Ako na lang ining uban. Ay, sige lang, uy. Tabangan lang ka na mo. Imong folder, Thank you. Nakakita ka, Dodo? Kita kayo. Napicturean mo? Videohan yun. Oh, may noon. May noon ka na videohan mo. Oh my God! Sheila, what's man ni? Doon ha. Wait, una. Oh no! Unsa na? Tas questions lagi ni sa Liza exams. Nganong naakaano, Sheila? Dili man na ako. Oo, sa dili mo. Nahagbong manigikan sa imong folder. Bitaw! Nagkakita gyud ko gikan na sa imong folder. Anas, dili gina ako. Ngano ko tang na ako, ana? Kami ang angay mga tanan nimo. Nganong naakaini? Huh? Does it mean nga nag-cheat ka sa Liza exams? Oh no! Could it be you've been doing this all along? Maong ikaw kanunay ang number 1 sa exams? Sheila? My goodness! No. Dili na tinuod. Wa ko mag-cheat. Wa lagi ko mamakak. Dili na ako. Wa ko may bakul yan na naana sa kong folder. Dili ka makadinay. Kami yung duha niya na nakakita nga natagak ni gikan sa imong folder. Bitaw! Nakakita gyud ko! Kamu tingali mo nagbutang ana, no? What? Okay. Aron mas settle ni. Muadto ta sa student affairs office. O sige. Dili ko guilty. Nagsulti ko sa tinuod. As do sila do. Sundan na to. Maunay na hitabo, sir. O wag ko idea asa nagikan ang paper. I swear to God nga wag gyud ko ana, sir. And if ever man nga nag-cheat ko, ngano ko ta nga ikip man akong ebidensya. Ako na lang ito nag-dispose immediately after sa exam. Still, dili na maka-change sa fact nga gikan na sa imong folder. O dili lang ako nakakita. Kaming duha ni Yana. Yes! I can attest to that! What if lingon mi nga nakakita sa mi nga doon i-insert siya ng papel sa folder ni Sheila? Sir, sorry. Gusto ko na diretso. Ay, paragod. Wait sa ha. Sir, paminawa mi. Sigurado ka sa imong gisulti. ha? Wait, Carlo. Nadi mo dito. Hawa man mo dito. Sir, natural na yung i-protect si Sheila kaya man ang girlfriend. What if? Sir, excuse me, sir. What if? Do na mi evidence. Wa mo nagkabangga, nakakita nami. Pagkabangga na ninyo, alerto na dahil ni Jed. Nag-feel mo good ko nga do na gyud something. Mga do, ako na yung videohan. Wag ko masayop. Salamat kid kaayo ninyo, ha? Kamugid mo'y nakasave na ako. Oh, di man good entirely. Kay bisan wa pa mi, pagpak magyapon lang pagplant nimo kay di man ito ang final test questions. Pero, nakapalig-on good ang video ni Jed. Oh. Wow na nung kayo sila. Suspended, bigid. Wa ayo tong bayhan na bisan saon. Unsa kailang problema na ako sa... Usa pa, kasina. Sangko sa langit ang kasina at babayhanan ni mong bapa. Dili kay sangko ra. Oy, lapas pa gani di ay. Kay bisan saon, wa ra gyud niya siya sa imong kamingking. Og labaw sa tanan, wa gay amor niyas dodong Carlo B sa gamay. Da. Grabe, no? Naagi di mga tao ngayon, ana, sa? Mura man og sa mga novela ra na og mga salida? Naagi di sa real life? Ay, sus, naidaghan wa pa, oy. Wa manggunas inyo, bod. Mao nga nakalitan ka. Pero dinhi sa syudad, naidaghan, oy. Bisan dito sa probinsya, doon na sad na. Pero walang ka makasugat. Basta, kay daghan ng klasiyas tao, bisan asa, naana. Siyempre na ginugma. Kapahuway na tas tunanan. Marayon ta? Ha? Sa ila di Sheila? Oh. Uy, pabiyo ko pa ng hida. Pila ganit ka days dito? Kung pwede, 3 days mas okay. Pero di sa pwede ka mulapas ta kay... Siyempre, naibiyahe ang mong family. Depende sa doon sa itong mabtan dito. Ngalig makasamog sa ta kung mabtan tag 3 days.
I mean, depende lang sa sitwasyon ba. Ang ato pag-stay dito. Ngali, gamay ra ang place ba, maikog ta. Mausad. Sakto ka. Okay, sige. Magdepende lang unya sa sitwasyon. Kadagan ining pagkaon nga imong gipandam nila gwapa. Duha ra man kahato sila. Okay ra ni te, uy. Dili naman sa di para nila, good. Para manistanan. Nay, excited na baya ako magkakita sa ilang reaksyon gwapa. Sigurado nga masyakoy gud ni sila inig abot nila ba? Masagoy masyakoy, te, uy. Ay, masyok god, masyok. Masyok. Si Awa ba yan, yun? Di mo, te. Ay, di ba yan unta ko untad sa akong bana ba nga muan ni unta gwapa ba? Pero ako yung nakumbensyon pag ingon ako gwapa nga tuwa sa gawa sila si nanay ug tatay nimo og ako ilang gibinlan nimo. Maubat, te? Ay, huhuy! Ay, tuod! Asa naman kuno dapit sila sa Dudong Carlo og Jen? Do, mauna ni? Maurong ni Bay din ng debita. Ma'am, nagisulti atong gipangutan na nga diretso lang ta, then makita na dayon na to ang bahay nila ni Sheila. Pero, mauna ilang bahay do? Bitaw nga mga ka ni. Tawagin lang si Sheila, be. Dah, nyabli ang gate. Ay, diretso lang! Sod lang mo mga Dudong! Oh, Dali! Si Aristides? Ilag ni ining bahay do. Oh, no. Oh, Diretso lang dong! Ah. Diretso lang mo, diretso. Soda na, soda. Diretso mo, diretso. Oh, dia na lang! Dia. Okay na, dia dong, dia. Lado. Ah. Muram ni Palasyo. oh, Okay, kana. Tatura sila eh. Bigawas. oh. Nauna ta. Uy, nauna ta. Di kang game mo ta. Dayon mo sa mong panimay. Uy, naunsa man mong duha. Oy, wa man mo'y tingog-tingog diha. Ngano mo? Ay, sorry. Kiyawan ko nun. Sure ka nga bayra ni She. Di ni hotel. Grabe sa hotel, uy. Mura na ba ito ni hotel? Kung di ni hotel, aw, palasyo. Tipo na din magpuyo, mao din nga close kay mong duha. Ay, sa tinuod lang. Wa na ko din hinagpayo, oy. Sa una rato sa gamay panis, gwapa sila. Pag kami nyo nako, ni pahawa na ko din Pero, mag-anhian rasad ko kung kinahanglan nun yun. Parihas karon no, tos abroad ang tatay og nanay ni gwapa sila. Amang ni ako. Ako yung inahan karon. Inday Sheila. Andam na ang lamisa. Sige. Sige, mga onsa ta. Gigutom na tingali mo sa biyahe. Dali na mo. Wa pagkahuwas siro. Pido. Rich girl this Sheila, no? Nauwaw mo ko do. Ano mo ka? Rich boy mo ka? Feeling na ko ron. Pobre magay ko. Ha? Kung feeling mo nga pobre ka, unsa naman itawag na ko, ha? Poorest of the poor? Lagawa eh. Wa ba yun ko mag-expect ini do? I mean, if nag-expect man ko nga rich girl siya, wa ko mag-expect nga ini ka rich. Parehas bitaw ta. Kita ka dong yung dakong frame sa sala, nga mura gid siya og princess. Pag di mo magulo niya. Kalmahar yun no? Kalmar dyo kayo, as in. Sus! Unsa man? I forgot. I forgot. Pause dito eh. Aron, makahibaw ang tanan nga. Mao ni bay ni Sheila nga ilang gidown. Ayaw do, ayaw. Ha? Anong di man? Muhangyo lang gid ko, ha. If mag-post mag mga pictures, ayaw lang gid i-mention nga amo ni. Pero nga naman. Basta lang. Dili ko gusto. Mao ba? Oh, Okay. Ma'am kaya ang gusto. Pero, ang kamudi ay, di mo mag-picture. pwede ra, pero di lang niya ipapil og post. Daw kawa. Sige lang, ora. Okay ra na. Ingo masad siya nga maghuwat lang ko sa right time. Okay. Nasa di ingunan na, no? Pero sige. Okay, sir, para nai-suspense ba?
Tingali, doon na say plano si Sheila. Kanus ay isagpa sa mga dagway atong Karen ug sa iyang mga alipuris ang kamatuuran. Wawa, kamatuuran ha? Kamatuuran. Pero do, sa tinuod lang ba? Hmm. Di na ko ma-explain. Pero feeling na ko, unworthy man ko niya. Oh, tarong day. Drama-drama, oy. Tinubi to, no? Kaya kung sa Tagalog pa, sus. Nanliit ako do. Oh, Nanliit. imo ra ng ego, do. Ha! Mga tug na day. Sayo ra ba ko ta? Isuroy nila sa ilang farm. Tug na ta? Hayahaya ng bata eh. Naghagok man. Ako daw, wa pa yung taon do ka ah. Ay. Ego ra ni mo, doy. Igor juga kanina ako. Pero dili man tingali. Nauwaw na ko. Tungkol kay hilas kay ko. Feeling rich. Mami ug daddy pa'y akong tawag sa akong parents. Pero si Sheila, na nagtatay. Simple kayo. Mangulik tabag mga plastic na botilya. Nga abi sa karaghanan nga para sa pagkaon ug other needs. Kani. Ay. Mausa na akong pagtuo at first. Pero di ay. Uwawag din anyway. Di man ko pagkay niya. Ay. Makigbuwag na lang magkahakusa. Ouch. Nisat kita magani akong dugan nga nagkunahuna lang ko nga makigbuwag. Kaana feel sa no? Kung makigbuwag ko, tungod lang ini. Kaya bag. Yabag yun. Oh, do, nagmata ka do? Yabag lagi. Ano lang ganta kay magguba ng mic. Sa mo na yung panulti do? Oh. Na. Skang, magyaw-yaw din siya matuog. Sa baa lagi din mo do? Galaba din ako, mukatrong tuog. Ah, ako may pasangin nila noon. Isagwagi na siya makatog. Sige, huna-huna ni Sheila. Oo, apil na, pero nasamutan si mong kasaba. Bisa kung saan lang yung mga sulti. Naay tayo, makatuog na unta ko. Makamata na sa ko, kay mo istorya naman sa kud ka. Asulo nila may katupad matuog eh. Pagbuwag na lang lagi mong kwarto. Hi, Sheila. Good morning. Good morning, Sad. Wala mo makatugog tarong? Nasiyay. Sabaan kayo, sigyaw-yaw matuog. Mao ba? So, sa ato pa, magbuwag na gid mo unya. Kamo ba mo ni-insist nga magtipon lang og kwarto? Duha ba na akong gipaandam? Unya? Oh, unya. Oh, mamalik na din mo sa syudad? Abi na kung mustay pa mo longer. Oh, Mustay pa mi, oy. 3 days mo din eh. If, okay ra. Okay ra gyud. Okay ra, gid. Pero murag kauli-o naman ni Scarlo good. oo. Angang, pinauwaw-uwaw mo na siya mo. Ha? Oh. Sulti do, kanang uwaw ka. Tinuod, Carlo? Ako na lang sulti, bi. Kuan, manggod ka na. Ready na lang, Misa. Mao na, dali na mo. Nangagda na sa tisedes ay. Tana mo. Inyo na itanan siya. Ako na ni. Mangga na diha. Ganahan mo, ana-una ta? Sige, sige. Sige, sige. Manong, diha sa tas manggahan. Kono na eh. Babe, naon sa day ka? Okay ra ka? Okay raman. Behave lagi kaayo ka. Lahi sa kay magkiat ko. Di ba? Lahi rakit ka ba? O unsa man tong giingon ni Jed nga nauwaw ka? Wow eh. Tarong ba? Bitaw, honestly, na-miss lang gid ko. Nausa ba day imong pagtanaw na ako tungod ini? No. Dili ingon ana. Di na ko ma-explain. Or tungod ba ka nag-expect ka nga ang imong maabtan nga among bahay payag? O pait kayo ang among kahimtang? Babe, ayaw lain na pagsabot ang akong reaksyon na. It's just ga nauwa ko sa akong kagalingan. Kada bang hilas sa ko. Feeling rich na. Pero, wala day ko sa mong kumingking. Abi na kog dili mo matter nimo ang atong kahimtang. Oo, pero what I mean is, ako ba, sa akong self, wag ko kay ba akong sa akong pag-explain. Maybe it's your simplicity, your humility, nga maoy nakapawaw na ko. Huy, nga ni bawo man ka diha, uy. Gabi lang nga akong bilib nimo. Way kabutangan. Unsa man ka, uy. Oo na. O
Oy, anak, rade ay mo diha. Abi na ako adubos lagkaw. Ato mi te, nihapit mi dire. Aho, malahos lang me. Lahos lang mo te, masunod kami ninyo. Okay. Ato na tas lagkaw na. Jed, ato na ta. Unsa rin ang lagkaw? Di ba kanta man na? Makailara ka ron. Wow! Gawas hangin diri oy. Mao ni lagkaw? Di na payag. Ang payag, gamay na nga bay. May bongbong, may kusina, kwarto, kananan. Unya kaning lagkaw open raman ni. Pawayanan raman gudis mga trabahante. Oh, lahos lang, lahos. Lahos, lahos. Oh my God! Lo, taghan na ko na ng pagkaon. Unsa ni, fiesta? Ay, ingon ana mo at liman og bisita sa inday na mo uga pa sila. Tisete sad uy. Murag manambok man ni ani sa tulo lang kaadlaw. Lagi? Naman sa mga utan og prutas, balance ra. Daghan na sa kina oy. Daghan man to. Noon, di mo sa kitarang duhang pakanon na do. Sige na, mga na ta. Wait. Picture na ta. Okay, sige. Pero, uy, mauna to ha. Ayaw i-appeal og post basta na ako. Sure. Okay, dire na mo. Lain na sad. Oy, pagtarong, oy. Mahagpog gani ka. Daghan na kayo nagpicture si Jed ug ang kabaw. Lihas mo ni bataa. Ikaw, di ka ganahan mo sakay sa kabaw? Mupatong. Kung kitang duha, okay ra ko. Opa. Sure? Sanding ni Dudong Karluga pa. Kana. Sula sa daning duha eh. Suya man. Oy, nagdasad unta kag uyab. Nya kay wa man. Aw, pues, kasuya na lang. Human na. Ay, lain na sang pusing ko pa. Lain na sad. Mag-live ko. Nag-live ka? Oo. Ay, sorry gud ha, sorry. Pero, layo ra sad mo. Wa man sa ko mo-mention ni Sheila. Lugaw, wag mo doy. Si Piat pa gid taon ako, do. Pero, honest, wa gid ko mo-mention ni Sheila. Pero makita yun si Sheila. Kung i-zoom. Pero live man to. Di man to ma-zoom. Unya, kung may nakashare do. Naarap siya to sa fun. Di mo to mag-prove nga rich girl si Sheila. Ha? Di to prove, nga rich girl siya. Next time, careful na lang gid ha, Jed. Okay, sorry gid kaya, ha? Kining tanan para amo ni. Lo. Daghan ako ini. Ipanghatag ninyo. Pwede sa di baligya, di ba? Oo, pwede sad. Mag-aadong naong ni mo doy. Gihatag na imong ibligya. Okay. Kamo na bahala gonsaon na ninyo. Inyo na bitaw na. Thank you kayo ninyo ha. By the way, asa na to si Arisedes? Nanawag yang bana. Sige, adto na mi. Amping mo ha. Kita-kita na natin. Next thing. Goodbye kiss na dayon mo. Mulingyaw na ko. Bye, babe. Bye. Anta na, Meshi. Thank you, ha? Thank you ninyo. Bye! Bye-bye! What? Wa ko makakita. Nganuwa mo ko ni mo tawagi dayon. Mao ba? Sige. Isend dayon ako. Magpaabot ko. Yan. Bullshit. Sweet nilang nagsakay sa kabaw. Anak, gudi og mag-uuma tong babayhan. Pobreng probinsya nga namasura sa syudad. Bisan unsaon. Dili gyud ko makadawat ng lupigon ng parihas niya. Dili gyud. Tan-aon ta. I-share ko ni sa among mga classmates. Sawa nga ito pag-share ni Do nga wa pa may klase. Atuon na to silang mga bay. Naamatay GC. Atong i-post kinsi gananok injin ko. Sayote, paliya, ug taong. Maninga hilaw. Hoy, Og- ato'y posa. Do. Oh. Tanaw mo, Do. Nga naman. Nagipo si Karen. Unsa na, pakita ko be. Oh. Sula ning bayhana eh. Ang caption, didto sa ilang bukid, lul. Awa pa na kundinto. Abay emoji nga nagkatawa. Di naman tingali ni magpakita bayhana kung mahibaw ba siya kung unsa ka rich Sheila. Bisan kumingking na lang. Wala gyud taong siya. Unsa man do? Atong tubagon? Ayo. Bita mo go down siyang level. Pero tanawa, mga bugo sa datong mga classmates. Nang laugh react sad. Nang unsa man sila eh. Pasagdi na sila eh.
Muabot yung adlaw do. Nga mauwara na sila. Silang kagulingan. Gusto. Ini graduation niya na to. Diyan na sila makahibaw. Unsa gid si Sheila. Mauna. Pero dugaya pa sa itong graduation, eh. Lagi, dugay pa jud kayo. Mura lagwa sa. Klase naman sad. Unya, unsa ang gingunan ko nimo? Lagi, abi ko madugay ba niya. Gira mag-bridge. Ikaw, may dawa. Unsa yung subject na to gani? Kadiyot, akong tanawin kay limo to kada. Tanaw niya. So, to skid. Hi, Carla! Na. Uy, Karen! Nakabalik lagi ka. May gani kay gidawat pa ka sa? For humanitarian reasons do. Hallelujah. How dare you? Ayaw nga na si Queen. Uy, Atangan ko sila do. Kaming na siya. Bye Karen. Sugatan na mo ang real queen. Babu. Wow. Ito padagid mo. Last time, naman si Carlo sa imong likod, shit. This time, ito padagid mo. Ano na sa kaniya? Diri ka sung tupad do. Unya, gusto ka lain mo tupad ni Sheila. Ano na siya sa tungtunga? Mas mayo ba ko kay sure na, harmless man. Kalusot sa da. Uy, behave na mo, uy. Niya naturo ng teacher. Pabitaw. Uy, guys, tanawas ka rin. Ikig tinanong din niyo. Sagdi na siya, uy. Ay, luhag, babe. Ha? Nainipid dapit si mong agtang. Ha? Asa dapit pa? Ako rin kuha. Iligo na. Kadagad. Pasuya agad. Buset! Ipasuya git ko ay. Nga naman kaganahan mo siya na bapayan, ha? Ano mag-yod? Ikaw na lagi. Asa Sheila? Ambot asa to siya. Naman na siya nadawat nga text. Dayon, nilakaw na siya. Balik na ko sa dayon. Naray. Ikaw gisi na. Dinig ka. Sa Student Affairs Office. Nagisi lagi ka. Ako ko na napili nga represent sa atong school para sa Go Green Forum. Unsa man na? Abot sa environment sa. Then after ana nga forum, ako na maoy mo introduce sa program dinhi sa atong school. Wow. Congrats, babe. Na-notice nyo ka sa tong school, da? Mo na ang real queen. Dili si Beyonce. Unsa ba? Beyonce ka na. Abot ang Beyonce. Uy, Ambot lang yun mo, do. Dili si Karen ba? Si Karen ang pusap. ayaw mo ana, uy, di ta maging ana ha. By the way, babe. Karoon sa mga forum. Asa ka na sila? Excuse me? Excuse me? Asa mo? Sa ABR, ito minute ko. Nga na di ay wait. Nga na di ay isa tayo na aron sa AVR. Environmental Forum? We are currently facing the biggest challenge of humanity, and that is climate change. Oh, This is taken from the World Economic Forum in 2020. And the Climate Change Vulnerability Index by Maplecroft Global Risk and strategic consulting firm based in the United Kingdom stated that the Philippines is ranked 16 out of 170 countries as extremely vulnerable to climate change. why angay? Yes! Naanat sa top 16. Og dili kay kanara. The Philippines ranked highest in the world in terms of vulnerability to tropical cyclone occurrence. Di naman tingali ta makulat anak kay mao naman ay atong namataan. Kinsa man nato ang makaila nila ni Yolanda og Odette. And just very recently nila ni Christine og Leon. Meaning, kinaon na nato ang bagyo. Oh. Mauna, mga tawa rata, kay naanad na ta. But this is not a laughing matter. This is a serious matter. Ito nang ibiyaan ko ni Ms. Sheila, do.
Nagistorya mo ito niya nga mga admin. Oh, di lang tapong kapil ko na. Let her shine alone. Wow. Pang-leading gid ka do na. Lugaw, wasil mo eh. Pero, proud yung gado ka. Oh, syempre. Ako ko ng girlfriend. Proud yun ko. So sad lang. Na, Nga koto braw niya dihi sa school ang imong pagka-proud niya, Carlo. wait, unsa sa ka? Come on, Carlo. Oh, proud ka ni din sa school. But, what about after graduation? Ma-proud pa ka kaniya? Can you show her to the world? Can you tell the world na she is your girlfriend? What's funny? Ngano katawa man ka? O sa may katawanan sa akong gisulti, ha? Dili ang imong gisulti nga akong gikatawaan. Ikaw! How dare you! Yes! How dare me? Shut up! I'm not talking to you. Oh, isa na yung mga how dare you? Si Carlo, day? La Carlo? Lo? Oo, katingin mo eh. Di mag-ako. Ako di ako, si Carlo. Karen, tubago na kayo mong tanah, ha? Kung ma-proud pa ba ko ni Sheila after graduation? Kung kaya ba na ako siyang ipalaila sa tanan? Yes. Karon og after graduation, I can say nga proud ko niya as my girlfriend. Satisfied? Tanaw na to. Okay. Tanaw na to. Tanaw na to. Let's see. Kapoy kay ka, babe? Lagi, kapoy kaayo ko. Pero okay lagi hapon kay happy man kaayo ko. Di kuyog pa lang lagi kaling oras sa tunta kaayo ka. Ay, yung saon man sada. Damsa ko lang yung gatiman good. Menta next time makakuyog na ka. Sige, sige. Pero anyways, dili na kayo ti ka istorbohon, ha? Aron makapahuyan sa ka. Klase pa si kaugma. Sorry babe ha. Oh, yung anong nagsorry man ka? Di kayo ta magkatabi. Susito, dada. Okay ra. Nakadungog na ko sa imong tingog. Okay na kay ko, anak. Char. Di ka mo to, oh? Nito. Nito. Anak ba? Bitaw. Okay na. Sige ha. Night-night na. Night night. Kaswerte gid ako ni Carlo. Support ra gid siya nako. Sabot ra sad gid siya nako. Pero how I wish nga mukuyog na gid siya nako sa akong advocacy. Thank you, guard. Unsay? Naara dito siya sa ubos na nawag ganina? Oh my God! Kadiji mga ka-listeners at tangi ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Salamat kayo no mga kadiji mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.